Dugpoy, duguri aning kumpanya ta. Dugpoy, oy. Ay, Unsa naman Kanang dugpoy? madam. Unsa man madam? Kana ang venue okay na? Ay, no problem madam. Okay na kayo madam. Unya nanay mga tao dito. Basta nag-ato na to, wala tao. Ay sus madam, ay kablaka na. Kay okay na ang tanan. Oh. Ako na silang gitapo. Oh, bantay na imong kabalaka. Ho, basta maunsa ta, basta mabalaka kita na imong ayaw kabalaka. Ay sus madam, ako na gud ni. Oh, ikaw na binila kay ba ko palpak ay Ay katanan sus jud. madam. Nga madam, ana ko'y advice ba? Advice ba? Kanang ko madam, kanang ko god. Mo tubang kagtaw. Kinahanglan naka-smile ka kay ang makaibawan biya sa mga katauhan no. Kanang magsige lang kag mugto. Mugto ko mugto. Oh, ano kinahanglan nimo smile di ay? Ay oo madam, oo jud madam. Kapuya na smile. Kanang sampol ko na madam kanang mo smile. Ay bati na smile la madam Saan bati day mo na ora ba bati. makaya? Ay di madam, kanang smile mo. Minalita ya po na madam, kinahanglan Saan day? kanang makaakit sa mga katawan. Ginagawa mo. Ay di ya po na madam, di yun na madam. Sa mo day Mura mag nag-smile sa bao kanang with feelings, with kasing-kasing ba. Hindi ko lang kumulansar. Ay, di ko mong ngisi-ngisi. Di ba ko gano'n na mag-ngisi-ngisi. Pero sige na lang. Ano? Ay ka na madam. Pwede na to? Pwede na madam. Oo, na pwede na tang mulakaw. Pelit na dyan ka. Ay sige madam. Tagpa. Kaon jud na iya, jud timo. Diet Diet na, diet ko. Ato tapos babaw. Ikaw pag-jogging dito kay sa sige ng kakaon ng saon puno mo kuha na ng sige ng kakaon. Ka mahiyos ana. Ani kahurot ani ay. Kahurot ana Ay mga maingod to kaninyo tanan. Ikaw naman tayo. Yasa man. Init man di ay. Uy, Puro ni Di ba? Ari ko itong iyan daw. Ay, yasa ni yasa. tarungan na ha. Tarungan. PRN Ito ka. akong gingo ninyo. Ito kay ato madam. Yasa ni si Gulit Balik. Nangutan na di kung sa kulit. Si mag-ingnan mantika. Gatug. Aw, oh, di ay. Or mi gumasaray ang mga kaon. Maayong adlaw ka natong tanan, no? Aw, murag imo maayo da. Basura ni. Ay, Mulansa na. Yes, mga miss. Mulansa ko ba pagka kapitana ning atong barangay. Wa ito itong labanog tunog. Nakailan naman siguro mo na ako, no? labanog ba? Ay, tagay. Tagay. Nakailan namin mo madam nagtuod kung ikaw kuan ka madam, pastura ka kay. Oh, di Ano mo kita magsilakaw-lakaw dis dan ba? Ano na? So, kaya managad ba? Yasa na rin. Usap na kayo, no? Kayo makatawa. Usap kayo. Di, ako nang sadya, dyan ko dire. mahal kayo. Ako, ikaw ba? Ako mga plataforma. Salamat, ha? Ay, yasa madam. Ay, yasa. Wala ba? Salamat, kung di ka ba ko sa pikas barangay, kung ba yan? Gusto mo kaon ka dam, pulutan na to dam. Init man. Yasa na. Ako mga plataforma, di ano? Hangol, ay, saka! Unta sa madam. Iuhaw po madam. Sa tulak ka madam. Sa muka ni, uy, ako'y bahala. Direk, ako'y mulansan. Ano naman ba? Dapat. Ang ako mga plataforma, no? Katong mga way, mga trabaho, mabulahan dyan to. Kay mautoy ako ang swelduhan kay tungkol sa lahang katapulan ba? Tungkol sa katapulan, marumi na naol sa tao. Mo bitong sa Kami na dyan. Kay ba kung kamo na dyan. Kanya, kanang ang katong mga single, ako na'y bahala ato nga Agoy! mangita o mga pares. Agoy! Ako tigaagmi pa na o Kaya asawa. sana, ang madam, mga eh. single. Perfect. Wala ko'y trabaho, wala ko'y bana. Ako'y, so, kibaw na dyan kag-unsa imong ibutang sa baluta ha. Numero 1, Mars TV. Ayaw dyan na niyo galimti ha. Mars TV numero 1 jud Oh, ka. numero 1. Ako sige, ako sa tilaon ha. Kapitana. Kap di apa kap oh. Kap. Di mo ka kumahubog ani. Adili ang kabalog na kap. Gidaghan po dyan kay kong plataforma nga. Isulti dyan ninyo ay pero ako na i-share ka kat kay aron dili po mo ayon ba. Sunod, balik na ko basta sure na dyan kong makadaog. Kutob sa barangay nga nimbutar na ko. Ako anong tigaan og allotments. Di ba ko allotments? Duta ko na anak. Kayo na ako mga plataforma lagi. Anya dam. Ganahan gil kung maminaw ana dam pabor. Duta uy. Bagay kinanamo ba? Bagay, sus. Bagay pa kung medyo mga tao mga tapulan, no? Makapungot dyan. Ay, madam. Mura na kalimot. Bagay,
Dala. Pasensya. Madam. Eh. Ako, anak ko. Yes, madam. Unsa man eh? Wala pa tang human ani. Wala pa, madam. Gikapoy lang kung Katuningingon ka ba nga? Ngisi. Uy. Katuningingon ka nga, kung di sila kaanak, ako yung mukhang butakal. Ang kato na yung mga dili mga anak. Siya dapat Ako na nandikuanan o kanang di ko na akong himutakal para maoy mo kan ba aron sure yung mabuntis kay di ko gusto nga ang ako mga kababayan malunli kay way anak man nila balag bala basta na ay anak di ba? Yawan ni mo. Pitana mo butar jud ko ni mo dam. Butarin jud ko ninyo kay kung dili kay ko butaran ninyo kay bawo na ba ko sa inyong mga baho. Kana inyong mga baho bakay bawo gani ko nga anang barangaya walay ning butar nako. Lain gud ko ni mo dam. Kay bawo na mo ha. Madam, Muna ay akong tagay kay murag nahubog ra ko. Tungod sa kong kahubog murag lami man kayong ipanumbag og mga tao nga mubutar pa sa naay itunog na kwarta. Wala gani itunog na kwarta. Yawan. Dili na ba ka na muna butar ka muna tuno. Ha? Ka muna klaro siguro Dili ka na, ay. Ay ayaw na lang gumukod ko. Mao siguro dili na mo daw tag 20 50 kay adto na gisa 100. Ang balay 100. Yawan ka din Thousand? Kamu sa tama kalit ang 20 oy. Wala ko nagyaw wala na pa rin pahungor nakapitan ba? Pwede na isuka. Yasan mo damoy, kiyasan. Hilom de. Kaya lagi mo na akap ang hayan kay kas corona ni mo kap ikaw gid among butaran kap. Na. Sa man ninyo ha. Dili kap. Naglagot ako. Ayaw ka. Naglagot ako. Inani ni mo klasya sa mga tao. Ayaw na akong tagayin. Dili na ako mo tagay kay murag gaulbo-ulbo na siya nga akong dugo. Kayasa, madam. Nya di ka mulakaw dili ka. Kayasa. Di ko mulakaw. Dili ko mulakaw. Una kung dili ko mulakaw. Asa man mo? Madam. Asa man mo? Naglakaw man na kita sila lagi. Iingon ka. Imuha na itong briefing daan. Dili ko nila biyaan. Ilaha kong butaran. Nga no, naglakaw man na gito. Sulti ako sa tinaan. Because I love you, madam.